Puntos ni Catulpos. Gensan Dream sa Edukasyon, dugang serye. It is my dream that one day, ang atong programa sa edukasyon dinhi sa Gensan naka-align sa gusto natong direksyon sa industries o kalambuan sa siudad. Kini aron dunay klarong katrabahuan o business opportunities ang mga graduates nga makatabang aron ma-angkon nila ang dream for a better life. Ato kining punto, puntuhon. Unang punto. Puntos ni Catulpos. Direksyon sa atong Gensan Dream nga gawas sa fishing industry nga mao ang atong economic driver karon sa syudad. Gusto nato nga iposisyon ang Gensan nga naay focus sa sustainable tourism o manufacturing sectors tungod kay mao kini ang wala nato magamit nga potential sa syudad. Ngano kaha nga gipasagdan og gisayangan kini nga oportunidad. Ikaduhang punto. Puntos ni Catulpos. Kung tulo ka sectors ang atong focus nga mao ang fishing, tourism o manufacturing, dapat dinha usab naka-align ang atong mga programa sa edukasyon. Dinha usab i-align ang atong investment sa scholarship programs ilabi na sa senior high school, kolehiyo o mga vocational courses. Ikatulong punto. Puntos ni Catulpos. Nganong tourism o manufacturing ang gusto natong dugang direksyon dinhi sa Gensan. Tungod kay ang Gensan naay dakong advantage nga wala nato gigamit isip gateway sa Brunei, Indonesia, Malaysia and Philippines East Asian Growth Area or BIMP IAGA. Unsaon kini pagsugod og kanus kini nato sugdan. Punto pinal. Puntos ni Catulpos. Sa pag-prepare sa tuang direksyon nga gustong padulngan, dakong papel niini ang pag-prepare sa human resources aron makakaton una pag-ayo sa mga abilidad sa klase sa tourism ug manufacturing sectors pinaagi sa programa sa edukasyon. Kini ang usa sa akong Gensan Dream aron dili masayang ang investment sa syudad ug panahon sa pag-eskwela sa mga kabataan tungod naa sila'y klarong direksyon nga klaro nga makatabang gayud sa pag-angat sa ilahang kinabuhi. Puntos ni Catulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw, kabrigada, unsa ang imong Gensan Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad tungod kay Gensan is our home. Ato kining balay. Gensan is our treasure. Ato kining bahandi. Gensan is our pride. Ato kining garbo para sa tuang mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Gensan Dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Catulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug Gensan! Alisto, higala ug amigo. Andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Catulpos.